Sa mga taga Norte nga adlaw-adlaw magbiyahean paingon sa syudad sa Sugbo o bakaha sa Upon, aduna nay option aron mas mapadali ang biyahe ug dili na maganto sa trapiko. Pantalan nga mag-cater og ferry service tukuron dito sa lungsod sa Liloan. Si Nico Sereno sa report. Si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ang espesyal nga bisita sa groundbreaking sa Port 88 project dito sa lungsod sa Liloan. Ubos niini, tukuron ang pantalan nga naalang yud likod sa simbahan. Pribadong korporasyon ang bubarog sa maong proyekto nga magbukas unya og ferry service. Lakip sa nitambong sa groundbreaking ceremony ang mga opisyales sa syudad ug probinsya ingon man sa simbahan nga maoy na nag-iya sa yuta. Mismo si Duterte nakadaig sa proyekto. Tripartite agreement between the local government of Liloan, the Catholic Church, and the private sector because nagkahiusa sila to make sure that maayo ang quality of life and standard of living sa mga Liloan because it will greatly affect their convenience. Kung matigayon, mulanat na lang og 30 minutos ang biyahe sa ferry gikan sa Liloan padulong sa Mactan, labi na alang sa mga empleyado sa MEPSA. Gikan sa Liloan paingon sa syudad sa Sugbo, gibanabanang mulanat ang biyahe ug moabot 45 minutos. Musakay na lang sila sa ferry gikan sa Liloan padung didto sa MEPS na sila moagi sa atong kadalanan. Makatabang na nila no ug makapawagtang sa gyud na sa kanang grabe kayong traffic sa National Highway. Families, to our friends, and at the same time, the quality of life will improve drastically here in Metro Cebu. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.